Ade malabso sa kabanangan nga sawag na siya nagdahong nga makalingkuwas kalisod. Hello, laing adlaw laing video na sir. Mintras gapaabot sa adlaw nga mogawas si Bibi Custom, maghimo lang sa punta og kape nga nay ice kay human naman ta sa Starbucks sa Moonbaks na sad ta. Syempre andaman na to nagamit para maalaan pud tag truba. Mao tra ba nang magpakaroon ning nunyets? Kana akong tuyo para makuha na to ang sakto nga timpla para lamira po na itong mamamba. Abi ko. Actually, this recipe is so simple. You just need some coffee, evaporated, and condensed milk, and also don't forget the ice. Ja, kuya wa baga English sa tuyet sarang gahiya man kayo. Ayaw anak kay muna rabian ako na. Kani nga sa kahilig matag kape kasunsuon na bugwani. Agi sige na og tinanaw og kape na inganyo na pud noon ko. Wow. I-recommend ako ni nga recipe ninyo. Promise di mo magmahay. Isure biya namang ipangyaw-yaw ni mo yets kay basi maulawan ta. Di lagi sureball ko ani pusta pa na ako ning kanding. Bitaw kung kinsa man galito hiling magkape-kape unya na amoy time, i-try ninyo ni lami na. Dili pa gyud yayay sa bulsa. Bisag unsa na lang ang mga gipanggaman ni mo yets naabot na kag himo-himo og kape. Siyempre kay ganahan man ta mo himo og kape ato na lang pong i-content, di ba? Why not? Why not coconut? Wa na gyud ni mao na gyud ni nabot na gyud sa pinaka-importante nga scene sa pelikula. Tuara kirig. Grabe ya sulirap ang mata ni mo yets. Lami up katimpla mami oy. Lami kayo. Wedi nga, murag di man. Power. Wow. Bali na sa tas kamunggay kay namay nangutan na paning kamutan ako ni explaining kay imtanga no. Nahuman na lang ang winter yets karon pa na nimo na content. Sorry na good. Nari na mutanan yun sana ako pagpamaagi pag set up ani. Actually dili ko sweet to ani dayon. Ang gigamit nga yutan is gipalit rin ako ni sa Walmart. Ako ra ikuha sa screen. Dayon ang kaning kuan na may nag-sale ba kana bitong nag-sale nga tag $1 each ang inani nga container. So akong gipalit mong ako din ako rang gi-cut. Pag cut na ako, wala akong gihimog bucket. Dayon, kung wala po di mo kita ginani nara sa Walmart kasi itong white bucket daw. Mag $3 sa manang isa na. Dayon, kani po siya, palit ra po na ako ni siya sa Amazon. Then ako ra po ikon sa screen. Greenhouse siya. Actually kani siya para ra ni siya sa mga kani bitaw pang indoor nga tanom. Pero ako ra gyud gipalit para lang ani sa kalamungay para bitaw maka-survive lang siya winter. Para pagka spring, summer na po, dili na ko kanang magpatubo kay dako na ba din. Pagka summer dali ra siya mamunga kaysa pag-abot sa spring magtanong na sa kagbalig din pagka winter mamatay. So akong gibuhat is nipalit na lang ko ani para masulod na ko para maka-survive ra pud siya winter din gawas ra pud pagka summer good. Dayon. Ang nindot mo sa kalamungay dili kay nimo siya kanang bubuan bitaw sige. Siguro mga 3 times a week ana. Basta mora akong tuyo nga dili ra siya mamatay pagka winter ba. Tanman mo naka-harvest na utan ni kautan-utan, di ba? Sa winter nakautan-utan ni kalamungay. Mahal ba ang kalamungay palwa ni? Mo adto ka sa kuan mo palit ka ni sa international store mahal ang palwa sa kalamungay. Girl, mora to. Share na ako kay naman gyud nang utana gud sa comment. Happy na pud spring ay gawas pa nato para mamulak pud siya. Lami kayo eh. Legit tayo. Grabe yan, human na kita i-explain no? Mura ra mabugag si kuya kay mo tabi yets. Kaya nakapalit naman tag fishball sa diha. Giluto na po na ako para na po na may snacks na ako mga custom. Kaya kada hapon, kay kabalo naman yun mo. Basta custom sige ra man gyud nagkaon. Mintras ka paabot sa fishball maluto, kadali-dali na lang bugog himog sa usawan. Bali Pilipino ini nga version di ay no? Kanang para mura ra po taga-ingkit og fishball sa tuwa ba? Imingaw na lang po Pilipinas yets agi si mong kalaki. So manang dili na to lang ngayon, kay gipalupan na lang po dayon nako para matapos na ang mga sandali at makakaon na ang lahat. Oo kay nagugutom na kaming tanan at para matatagbawan na ang aming mga simod. So manang magdunga na latang tanan. 1, 2, 3 go. Kalame! Gakimat ra gyud ang dagway ni mo yets. Ay unsa pa? Philippines! Sumora to, ampo ug amping mo kanunay, out!